Kapalaran sa MUSIKTAWA. Maayong hapon ka na kung tanan. Anya na sab si Lola Basyang. Makikuban na sab sa atong kalamanon ang Kapalaran Uban ni Lola Basyang. O karon sa maglangay, anyang unang hugna sa inyong mga kapalaran. Alang sa mga tao nga nahimugso sa Marso 21 ngadto sa Abril 19, ang inyong sudyaksain kay Aris. Mag-focus ang imong atensyon sa group activities. Lucky numbers ang color for the day 10, 53, 31, 50 ug violet. Alang sa mga tao nga nahimugso sa Abril 20 ngadto sa Mayo 20, ang inyong sudyaksain kay Taurus. Doon na extra risks kung extra responsibilities. Now, siya po din baba imbis responsibilities na yung mga risks nyo. Lucky numbers o color for the day 50, 19, 14, 55 og brown. Alang sa mga nahimugso sa Mayo 21 ngadto sa Hunyo 21, ang inyong sudyaksain kay Gemini. Ayaw pautang sa kauban. Naunsa naman. Lucky numbers sa color for the day 27, 41, 24, 51 og violet. Manghula ba bata ko Madam Maria Bungangira rong ipliti. Alang sa mga nahimugso sa Hunyo 22 o Hulyo 22, ang inyong sudyaksain kay Cancer. Mapalanog nimo ang imong opinion. Lucky numbers o color for the day 57, 40, 30, 22 og red. Sa mga nahimugso sa Hulyo 23 ngadto sa Agosto 22, ang inyong sudyaksain kay Leo. Madawat nimo ang exciting news. Lucky numbers o color for the day 21, 25, 51, 47 og pink. Sa mga nahimugso sa Agosto 23 ngadto sa September 23, ang inyong sudyaksain kay Virgo. Tabangan ka sa mga imong nga mga best friend. Lucky numbers o color for the day 44, 51, 41, 39 og green. Mao kadto ang unang hugna sa atong kapalaran. At ang ikaduha o katapos ang hugna sa atong kapalaran kini si Lola Basyang. Banggiitan nga manulagan apan dili banggiitan nga mamamarang.